Sa atong unang pagbasa, nagpadayon sa pagsaysay si Job sa iyang pag-ilas Ginoo. Matod pa niya, taas ra kayo ang Ginoo, maalamon ra kayo ang Ginoo, o way tao nga takos makasulti o makabadlong bisan gani pagpangutana sa Ginoo nganong iya ning gibuhat. Way makapugong niya, way makabuot niya, way makatambag niya. Muna, pag-ingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang magpaubos sa iyang kaugalingon maoy labing dako didto sa gingharias langit. Mao na ni ang tubag sa mga pamalandong ni Job nga kinsa may makasultis Ginoo, kinsa may istorya niya, kinsa may makatubag niya ang mga mapaubsanon. Sige lingay mong tupad na mapaubsanon ka, mapaubsanon o pagarbuhon. Mao na nga gigamit ni Hesus ang bata. Kaya ang bata manggod, ang unag yung kinaiyas bata nga nindot kaayo, kanabitang di siya musalig sa iyang kaugalingon, adto siya musalig sa iyang ginikanan. Mo ginay general nga kinaiyas bata. Usahay nganlan man ani mog badlongon, nganlan ani mog sana siaw, gahigo. Pero og imog yung tanawon ang bata, labi na ng gamay pang bata, mga 1-year-old ngadto sa mga 6 years old, di gid na sila mahimong magmalinawon basta mawa ang ilang ginikanan, muhilak gid na, magpangita gid na. Ana. Mao na siya kinaiyas bata. Kita sad in relation to God, nindot sa unta nga muratag bata ba diha sa atubangan sa Ginoo nga musalig kita og mangita kita Ginoo. Gilinga na sa imong tupad. Inaon sa imong gipangita rong adlaw, Ginoo o kwarta. Sige, ingna. Oy, daghan nato ang sigihag pangita, ang kwarta. Nalimot nga ang angay dayang pangitaon ang Ginoo kay siya tag-iyas tanan. Siya mo pasidlak sa adlaw, siya mo pasawop, matod pa gani ni Job, pwede magay niyang pugnan ang adlaw nga di na mo sidlak, pwede sa niyang pugnan nga ang uwan di na mo agas. Siya ra ginagbuot nya nganong mangita man taan ang kwarta nga di man na mo'y nagbuot sa tanan. Ang Ginoo atong pangitaon, seek first the kingdom of God. Mao nang naa nya unsaon man pagpangita sa Ginoo, kinahanglan guided ta sa atong guardian angels. Makig-istorya kita sa atong guardian angels. Unsa ganito prayer for the guardian angels? Ready, go. Guardian dear, to whom is love, trust me. Nya tinuod jud kana nga ever this day be at my side. Ganahan ka. Inyang anong mamakak maka. Di ka mauwaw sa imong guardian angel nga naas imong tupad. Nagtudlo din nga pamakak. Nganong magyaw-yaw man ka ng imong bana, imong asawa, imong anak, nganong mga saba man ka, di ka maikog sa imong guardian angel nga naa man na siya diha. Nganong mga bit man ka, di ka maikog sa imong guardian angel nga nagtan-aw man nimo kay be at my side man. Nganong mamalikas man ka, nganong mutan-aw man ka anang porn nga nagtan-aw man sa na imong guardian angel nimo, di ka maikog. Nda, hilom lagi mo. Kana siya, kanindot unta kung guided ta, kana bang mahibaw ta nga in my decision, guided yun ko. Mo na, mangutan na dyan ka sa imong guardian angel. Pwede ba kuluran ni akong buhok, guardian angel, o dili?
Pwede ba kiskisan akong kilay o dili? Pwede ba ni papution akong buhok o dili? Laki man ko, pwede ba ko makig-sex o isig ka lalaki? Pwede ba ko makig-uyab nga minyo man ko, niya manguyab ko? Pwede ba ko nga pari makig-uyab ko o saman? Ana, mangutana ba? Be guided. Niya may daghang kwarta sa akong posisyon, ako may treasurer, pwede ba din ako kawaton? Pwede ba din ako gamiton? Ana, sus, ug ang ato mga leaders sa nasod ug sa simbahan, kaming mga leaders, ug kanunay lang yung mangutana unsay buhaton ngadtos guardian angel, di gyud masaag ang atong mga decisions. Pirmi yung igo sa mga kabubuton bas Ginoo ba? Abte mangutanan nako, pader unsa man ato pagkasiguro nga kabubuton is Ginoo? Nako, talk to your guardian angel. Pangutana niya. Minsan di man na mo tingog pader nako, sagot tay dili. Kasuway mga ikos una, ingon magani ko, nganong ni amang kos prisuhan. Lagot naman ko ato nganong gibutang kos prisuhan, na gusto dyo kong parish assignment. Oy, nitingog ang guardian angel, niingon ang guardian angel na ako, human sa among siging istorya-istorya, there is akong kasing-kasing, niingon siya, ang importante ang imong pagkapari, dili ang imong assignment. Sus, dito dyo ko nga mura kong naibtan og tunok ba, bitaw no? Mao man day importante ang akong pagkapari, dili ang akong assignment. Mo to nga, wa na jud ko'y reklamo for 5 years dito ko nag-alagad sa mga piniriso. Gahapon bitaw ni ngadto na sad ko sa prisuhan, nagmisa ko dito sa Cebu City Jail. Ingon ni sila, sus kanindot father, confirme jud kang moanhi dinhi. Ako na inyo sa kong prisuhon ni noon. Pero kanabang ang among relasyon manindot kayo, to apa dito katong karaan na kayo nga pagbiya nako 5 years ago, naalang yapon ako, napa malagi ka din eh. Diyaw lagi pa dito, ako ka laya nako, ayaw na laglaya oy, nindot man din eh. Anhin na lang din yung pagpakamatay. Bakit? Bisag asa man ta ibutang, basta maminaw lang ta sa atong guardian angels, naa maginindot nga mahitabo, bisag asa pa ta, bisag unsa pa'y atong sitwasyon, nindot man. Labi na gyud ko ng atong binuhatan, kanunay bang sakto, kanunay naigo sa atong awareness nga nagtan-aw nako ang akong guardian angels. Mao na ang ato untang mga ahensya sa gobyerno, lain-lain nga mga ahensya, wa gid untay korupsyon. Kita din sa Pilipinas, sa una pa gid na nga we are one of the top countries in the world nga naagi yung korupsyon. Luoy kay ta, nga naman di man god maminaw sa guardian angels. Ana, ni asad nato ang kanabitang kinaiya nga crab mentality. Ako, elementary pa ko, makadungog na ko, di pa kay ko kasabot unsay meaning anang crab mentality. Kasabot mo, ana? Ano bang kinaiya sa piyo ba? Piyo ba na? Crab? Piyo na din sa inyo? Piyo, sapa, dagat, kasag, kasag mentality. Wa kay ko kasabot, pero pag high school na nako, nga college, hangtod karon kasabot na ko, ana. Unsa may nasabtan ninyo, ana? Crab mentality. Actually, mao na siya ang expression sa jealousy o envy. Kana bang sala ba nga jealousy, kasina, nga ang tuas babaw ang ni aksyog saka imong kabyunan aron mabalik nga ris ubos. Kabyunan ba? Mao na ang ato dinhi mga politicians, bisan dinhi sa simbahan, bisan diha sa atong business world. Kinabyunay gyud kita mga Filipinos, kusog kay taana, known kay taana kanang crab mentality. Ang ubang mga nasod like Japan, Singapore, ambot ka Amerika, dili sila kusog kay ana. Anang gitawag na sa ila healthy
competitions. Na sila na gitawag og healthy competitions. Kita diri deadly competitions. Pinatyanay yun, dinautay to the max. At tanawa ato mga politicians, kinabyunay yun. Og naay murag musikat, daoton, hapakog lapok, himuag lapok, hangtod yun. Kung pwede patyon yun. Og di ka madagkabyon, patyon ka, i-assassinate ka. Amam sa dito sa Amerika, naam sa sila dito, pinatyanay ka na bang, mabitan ng daghan kayo na guards ang ato mga VIPs. Nga naman, daghan mang nasina ana, patyon man na nila. Patyon. Ay, lingay mong tupad, yung nakasag ka, yung kasag sa gang. Dili ka sakitan, di ka maglagot kung ang imong silingan nga pobre kaayo, nakapalampos sa iyang anak niya, ang imong anak nga sakto is baon, wa kalampos, hagbong pa, nisuyo pag yun, di ka maglagot. Di ka maglagot nga ang imong silingan kaniadto nga anha ra mo trabaho sa inyo, manilhig, manghugas plato, manglaba, karon idako ng balay kay naka-abroad ang anak nya, nindot na kay balay nya, ikaw naputlan pa kas kurente. Di ka maglagot dili. Di ka maglagot nga ang imong silingan nga bati kay naong naminyo noon nya, ikaw wa jud ka naminyo. Di ka maglagot say makaingon kay ano man ni akong naong arang-arang pamunisya siya daghan manugay na napagiuban nga di biya kayo maignaong pero sus na byuda or na byudo naminyo pag yung ikaduha ni ano yung usang arang-arang og naong bisag ka usa lang wa gyud lisod pag anig panguyab. Hapit na lang mamatay wa pa gyud ngano na ay pagbuot sa Ginoo ayaw na lang pagsingpangutana, ayaw kasina, ayaw anang crab mentality. Ing na hinoon ang imong guardian angel kay siya may mouthpiece of God. Ing na may guardian angel. Ayaw na lang anak anang memorize anang mura na lang nagnasag-o na to ay guardian angel kang kuanta kana gyud makig-istorya kaniya in your own way. My guardian angel nahiubos ba ako nga wa jud ko kauyab karon wa jud ko uyab nya murag nilapas na ko 40 gusto biya ta ko magminyo nganong naingani man ni ang akong hitabo sa kinabuhi. Naingon sa dang imong guardian angel abi nimo og maminyo ka makulatahan baya ka kay baon na biya ko ana nya ikaw di ra ba jud ka mosugot nga kulatahon mo na wala na lang kaminyo kay basig makapatay unya ka mingo ay sakto no di na lang di ko magminyo aron di ko mahimong kriminal mga ana ba ron basin ba ana prana ko una mutana ko Lord. Pero actually, moingon gani kong Lord, ang akong gipasabot ana, I am talking to my guardian angel. Ako pasabta ko no ko be. Ngano man ko nga gusto magita ko magminyo, nganong ni disturbo man ni ron akong pagkapari. Nganong imo man kong gi attract aning desire nga magpari nga wa man jud ko aning hunahuna nganong nisod man ni karon nga 30 na hinon akong edad nga gusto na gyud ko magminyo imo manom kong gipakuanan dugay ko atog kuano dugay ko atog timbang-timbang pero ni resulta gyud nga niingon ang akong guardian angel asa man ka gustong magantos sa kinabuhing minyo o sa kinabuhi sa pagkapari. Sa kinabuhing minyo tagaan ti kag example. Manganak mo sa imong asawa 5 ka buok pulos mong guluin okay ra nimo. Ano Lord ayaw sa ta ayaw di man di ka kasustinir jadi man di ka kasustinir pulos mong guluin 5 ka buok wala kay ang akong uyab nay uyuan nga mong guluin ang akong uyab atong higayon na ba nabuhi pa mga ginagaron ang mong guluin ako sa duna sa koy mga igagaw nga mong guluin pastilag maminyo 5 ka buok mong anak pulos mong guluin astan sura sige ayaw lang na ay mura mo nag-imposible kanilang makaanak mog siyam ka buok sa imong
asawa kay ni commit ba ako nga wa ginang mga artificial contraceptives wa gid ba kanang unsa lang yung ihatag sa Ginoo sa makaanak mo og siyam kabok inig kaanak sa ikasiyam maparalyze ka mapariha ka sa imong papa o sa imong maguwang maparalyze ka nya magtan-aw ka sa imong asawa nagatiman sa siyam kabok ninyong anak maghilak usahay kaya nimo ako ayaw lang sa taon Lord ayaw lang di man day kaya sige ari na tas pagkapari mapari ka, mag-atiman kag 5 kabok mong guluid, isip Paris Priest, nako ka na, okay ra. Sige, mapari ka, maparalyze ka, okay ra, total ako raman dito. Mamatay ka, okay ra, kay wa man ko'y maapektuhan. Sige, pagpari na lang ko, sige, pari ko. Nagpari ko. Kakuha mo? Muna, bisag, napamoy mga mongguloy diha ako ra nang blessingan ako nang blessingan niya ako sa atakihon ko maparalyze ko ana ay sus di ra ko maguol total na manggi mo atiman ako kamo di ay di ba no antos ra ko total wa man ko'y asawa nga maguol kamo sad og di sad mo atiman ay sus sibaw ra ko og mamatay ko mobilar ra gyud mo nako daghan kayo ninyo mobilar labi na karon nga nisikat-sikat ko social media daghan kayo mobilar i-post lang nanyo kausa ang paralyzed nga pari nga ni viral sa una namatay na gyud ang haya niya naa sa San Vicente Ferrer Paris Liloan ang iyang lubong karon kuan asa man ilubong sa Anas Columbari di ana usas bahak niya ini kabukog na Aris Columbari anak so daghana kang mobilar diri na baguta diri mga mananabtan sa kanang minatay maglumba panagpanabtan ako'y manabtan pa diri ako'y manabtan ako sa nang ingnon inig panabtan ninyo ikay mo sunod dili ra ko mag-gool nga naman ako maning desisyon nga ari ko mag-antos sa tinuod anay daghan bayag pag-antos ang pagkapari niya inig antos na nako labi maghilak na ko mo balik din ko sa original Lord mauni ang akong commitment gipili ko ning kinabuhia kay anhi ko din gustong mag-antos ma-relax dayon ko ma-relax kay mo may akong original commitment guided by the voice of the guardian angels sige last nga lingi sa imong tupad ingna nisulti bang imong guardian angel nga mo palit kag slot ingna ko ingna ko no imong tupad ba na nakasulti na imong guardian angel nga palit og slot naminaw ba ka